guys, ani mi karon sa farm ni Sir Eugene. Among atong saksihan guys ang pagpamupo nining mga dragon fruits. Usa na niini si Ma'am Flor Delisa Burato, may idol. Namupo sila guys kay nindot jud nang mamupo jud ka mangunay diha sa punuan. Sige guys, atong tanawon. Tulo pa kuno na tuig nila. Oh, tanawa ang bunga na nga. Kari usa okay na daghanan sa mo bunga. Ambot sa panghawanan madagog nang isa, dalawa, tatlo, apat, lima, uno, pito. Daghanan sa mo bunga ko kitang apang harbisan mo ay lang pagawaan mo. Dahon kay aron dili sa mo. Laylay. Wala. Pinakagamay na ng 650. Anak sumoy murag buwak sa arwaka. Paggunting ana. Nakakuan ka arwaka? At paggunting ani niya. Oh, dere garbage na te. Baliha kuan para di lisod. Ako na lang, ikaw pick. Bunga na ni si Jamo ni bunga. Ikaw sa ahang gudyuhan. Oo. Yan na siya magarbis. Kanang nibudlot sa ibabaw. Kani mo na siya guntingon. Kani mo rin guntingon. Okay. Di ni siya pwede iguntingan ni di naman ni siya maapil. Derby ang kurma sa paggunting. Di si Jara kay di ko kamauhan ko makasahan sa ko. Dili i-apel ang kuan kana izahang saha guys. Para anak ni Sir Kwan. fertilizan jud kay unsa bay sustansya kung di fertilizan. Number 1. Next ko na naman doy. Ako yung mag-video. Ikaw ra. Oh, bulangan mo. Wali beta ko kamo takasuhay na ko. Sige, ikaw na kita duha. Dulo ka tuig kuno ni izaha ang bunga na pinakadugay ni 5. Sir kay puno. Oh, kay inig bunga kay kwarta man pod. Mura si jag pinja ba? Mura to ahang tik raw eh. Gamay ra. Pata. Ha? Oh, isang ga. Imuha kay Nadyo kasi. Ikaw yung ari kay kuan, di slider eh. Na, mais kani ka duarang buwan. Ari o dako kado manang naapat ibabaw ko. Oh, sugod pa man yun. Aso mo na siya ron. Ato siya. Ang yaan ni mong yaya. Akan nila sa yaya ni mo ron. Ako ni. Oh, sobra. Mati ko makasawa. Nara! Do. Kamao na, makaadik naman na. Adi na nakakuan sa inyo hang. Ayaw ikurog boy ha. Ang kamera mo'y tanawa, ayaw siya. Nga masintro ang kamera. Pati dali pa adoy. Oh, pwede na. Inay ha. Pwede atura sa gianan. Pwede ra na yawahe. Aray lang babaw Tulo man. ka buok ni izahang. Kapay dagan man pud ito. Ay gamon man na daan sa ipabarog. Inang nan babaw sa inyo. Ha? Abuta nga galigi kay dili man at siya pwede dili paistan. Di man pwede ipakamang Sa ba, Evangelista kaya ang bunga. Farm guys, akong giobserbaran ang dragon fruits ni Sir Eugene. Matag pusti ni ini na adunay upat ka buok nga stock. Pag abot sa tumoy, iya na pod ni nga trimon. Binlay na lang po niya og tagutlo or tagupat kasanga. Aron sa ingon tingali guys, kanang mo gawas kung makuha ng hangin ba kanang mugawas-gawas ang hangin aron mo bunga pag ayo ang ilang dragon fruits. Tanaw guys. Tagupat ka buok. Lingaw kaayo ang amo mga gis guys oh. Na si Mari Beauty.
si Ma'am Ames ug taga Anunang guys. Sabian na ba ng taga Anunang? Si Ma'am Lina Kailing. Karon pa mi nakamit aning babayhana guys, nipalit po ni sila og mga sidling. Daghang sidling si Sir Eugene guys. Tag 25 ang usang metros. Kung kinsay ganahan guys, ari lamang dire sa Evangelista Farms. Dool sa Atbang Camplimio Lim. Padong sementeryo guys. Lingaw kayo sila guys sa pagpamupo kay matud pa ni Ma'am Flor nindot og juicy kaayo ang ilahang mga prutas. Mo ay hibaw-an ato hinog na og mainana na dolor. Dagko kayo ang ilang mga dragon fruits guys. O kanang hilaw pa green oh. Ngayon jud pupuon, maibog jud ka. Ari mo dire guys. Ay puwa hinog na. Og ato po nakita dire si Ma'am Wing, ang asawa ni Sir Eugene Evangelista. Supportive po siya sa iyang bana guys. Hasta ang pagpamupo o pagpananom. Supported kayo si Jaani guys. Ay gipadadaan ko sa anak. Ang iyang mga workers ani duha ra ka buok. Panawag na og diog nila. Plus nilang duha upat sila. Diya kini mo ay gamay-gamay nga farm guys. Ang ilang dako jud tuwa dito sa Pangian. Oh, ni Dako po tong ilahang dapit sa kamanan. farm adto guys. O Uwo mo ko. Adto man. moadto ta didto. Lagbok jud ta guys. Tingali ilang obserbaran kung unsa kadaghan ang mga tawo moduaw niini. Og tingali sa sunod adunay na pulta. Mintras karon mapay pulta guys, anhin na kamo dire sa Evangelista Farm sa Valencia, Bohol. Tingan ato. 20. Nalimot lay ko guys ang iyahan yung mga anak duha, si Mare og wa ko ilan ang usa. Supported sab siyang mga ginikanan. Sorry, nalimot lamang ko nimo Mare. Kaila ra ba ko aning bata kauban mi sa una ani sa St. Jude sa pag-eskwela ni Dia. Uy, dira ni butanga mga latak. Kita mi dako na dalaga na jud. Dahil takol tong mga lata, taho, Ite. iti, basta organic nga makatambok. Tita. Victor? Paman? Manja mo pa? Pamit ka. Ot na na, igwego to nis katong iyong ingong na po, dusi. Tanawa man ang od, ganda mo. Lagi ang usa ka kuan daghang gibunga mo sa tanong na. Kinangan day panguhaan kana na mga saha-saha no kaya rong dalig sitang mo. Kakuan. Katuras kang tambok o bulikon. Kana ko sa pagatiman. Kay lami unsi sa katura ka dumuana ang deh silawong panguhaon nila di panghawanan. Sir, na ako na pangutana sir ba ng badge? Naman. Iba di. Hoy na. Oh. Kare ba kare? Ingon siya sir kung unsaon kuno nimo pag atiman ang dragon fruits pagsugod ngadto sa pagbunga. Kanang magtanom man tag nga tanaman no. Ah. Pareha ra gos pagtanom na tug tanaman. Katong di ba magbutang tag mga organic. Ingat ra gud dili ilawmon ha. Oh. 3 inches ra, di ba ang tray murag ngana. Oh. Oh, mura na ilubong. Ayo ilubong lawom kay malata. Ah. Pwede ra gyud sa itungtong. Itong Kana og itungtong naman ata nawag dali. kay ano na sup si jadi ay no og mga tambok nga gikan sa Kinahanglan na gawas no. tanawa. Dapat tanawon. Ang ilaw man eh. 20 ko no. Wa kay nakita no. Kuan mga tambok. Ah, Mga iti magibutang ni ma. tahok ni nga mga dagami o bunot. Nga kanang ginaling nga bunot. No na isa nga tabunang butang ang manok kaon gyapon ay. Pero ibutangan og ligid kay
Karong di na. Kung ano sa manok, tandugod. Ito, pa to. Tambok. Asa tong induha sa Ano nang? ano nang. Tod man kadong no. Ano na? Silingan mo nila ni Kwan, ni Kagawad Arnin. Adyo ra to. Tuwa miss, dapit na butong. Sa butong pa sa butong. Nay gitrabaho sa DE karon bulskatin na namo. May Kwan, ginam. Beatrice ka buklawon. Oh, Ernel gagaw no. Mao ba? Ernel igam gagawa sa dito. No. Ikaw ka? Gagaw na sa asawa. Nagyon sa sila. Nagamit anda. Wa ko kay baw. Pangi. Pinawan na lang sipag na. Yasa ko. Karong to ika. Mads, kanang hinog kibali puwa na. Oh, Pero og green pa, hilaw pa. hilaw pa. Mana akong klarohon guys kay sama na mo ignorante, mangutana jud mi kay pagkangan bunga mao na ni. Dili di ay. Humot pa ni siya sir kung mubuwak. Sir, humot pa ni siya kung mamuwak. Pareha sa arwaka. Muwak tanan, mabot baho boss. Mura dahil na siya sa Queen of the Night. Oh, Arwaka. Queen of the Night sa apel. Ah, belongs ni siya. Oh, apel ni sa Queen of the Night kay kabira ni mo buwak adlaw dili. Ah, so one day ra. Alas City ra taman, alas City kapin mo TikTok na. Mo lagi kay naamang ko Queen of the Night. Mo hinahinay po TikTok tong nga abuwak. Ay kining sa akong pagtuo kaning tanaman na murag iya ni sa kuan. Kay manggagabiin na mo mamukan. Dili ni sa Oy, dili ay sa mga kuan. Sa mga maayong tao ni. Nungutan ako guys kay ignorante lagi mi aning dragon fruits. Ndya. Abi nimo guys, ang pangutana sa una og karon ako lang gisubli kay ako ang vlog lagi as ni Agi na failures kay nga naman kanang dili lagi ko ka mao mo upload. Di ako man gi-cancel nyo pa man dito kaabot sa YouTube so na kuan ang ako ang view sa Pikas sa extension nga kuan ni Sir Eugene sa Dragon Fruit dito sa Pangian. So dinhi guys i-focus lang na ako ang camera kay nasayang ko kaadyo. Lami ra ba to akong interview sa magtiayon si Ma'am Wing. Ja, na failures in town. Uy, gutigir mo kung ano yung mga kakan murag kinalig kuan mong kainday ang luta na bakilit ang danako na okay na dili landong set okay na dili landong Di no sa pwede landong na kaning landong di kayo mo bunga. kanang ito sa damo de Lami tong way mga tanom-tanom. Wangay way tanom. Di ila ko bunga kayo o man ngani. ana pasakap Wala na butang diha saktan mo bota. ay ini anak na natida mo kuan kung
ganto kay Uy, mga wakwak bugat ka o dire ganto. siya. Ay makakat man. Ani lami ni kay guwa. Kadlo ka nga murag bati tanawon lami ni kay guwa. Asa ra mag-uban mong kuan day. Dugay mabuhi og dabong. Ay ko kay makabuk day kanang sa kuan day. Kapin. Daghan man ang pakapin. Kapin mo iyaha. Sinan mo mo sa pakapin ko. Ayo ilang lubong mga laos kay malata. Princess pa tayo kalimtik princess. Ang atam na. Lamiyag matigaw ano na. Ay magbuntay ka tayo. Nanay dali ba? Kuan siya. Okay, mo to sabi pa kami. Oh, niya patanan. Lagi na unsa man kasi mo sa baynti. Iyahan ni i-try eh. Okay. Kuan. Lamiyag matigaw ano na. Ay magbuntay ka tayo. Nanay dali ba? Kuan siya. Okay, mo to sabi pa kami. Oh, niya patanan. Lagi na unsa man kasi mo sa baynti. Iyahan ni i-try eh. Okay. Kuan. Ani among gipos. Kahoy ra to. Primero. Hindi kayo nangatumba man bis gidaghan na inom Ilain sanga. ang kuan do. Nangatumba na may noon eh. Wa na Ipalaban may na yan. Ha? Kasi ilan man? Ilain mali kuan. Pila naman eh. Ah, sagdila na. Okay ra. Sagdila. Okay ra. Isa ka. Sagdila. Lain ni siya og napo kabok. Atay hatag ni kuan. Wala tiyaw ihatag ra o ako. Sagdila. Pila ka inches nang nilabaw, sir? Hain. Kana? Maligo ka tungtungan sa ligid. Gani. Kuan. 30 centimeter. Pila ra to daw? Sabi siya sa bunga. Pila ra to ni niya? 30. 30 daw. Centimeter. Centimeter. Garang sa ilawom sa Ah, 30 Centimeter. centimeter. sa ilawom di palabuan ko duwa na. Wala. Isibo ra tong masa sa lubot. Ang puntaw di mo lapot dito subos kayo mulapas. Ay kanong nagtaya. Sa ko mo tanong man. Malata. Nanay ko Pamilya. pusti. Pinanglan na isimento mo. Ini kuan mo tanong sa pusti. Dito tanong na. Hindi man mabasa. Kani okay ra may kadamot. Pwede po at na wala sa pusti pag ato sa naman ko daghang kahoy dito sa Dili ni mamatay ha adto kadlok bisag Madi isa ka ah, buwan. ito ra aron Bisag isa ka buwan pa ni ninjo di matanom. Di ni mamatay. ang nang itagsok Bisan pa daan. sa kabuwan ni ninjo matanom di pa Basta ni mamatay. sandig sa daan. Basta ingana lang eh. Tindog lang juta. Tanam ko nga na katukang tiring tinanam nga ang ibalhin sa among kamalig. Wa man motubo ka siguro nga wa man gumati man. Kuan sa atin. Pagkainday, may linday kay sus tambok paan. Murag nga inana na tong kainday oh. Kinahangan dito kawanan no. Wala pa mamunga. Sige na pamunga. Inani na oh, nay daghang inana na. Mura lagi buwa ko parwaka. Basig na sobraan ko to. Tambok. Kuhan dili isa nga. Sanga lagi daghan ka ato. Kuhaon na tanaw na amo gikutan ang ilaw Mao bitaw ni tanaw bitaw ko giunsa. Kuutan lang ilang. Okay na may panghaon. minimum 70 to 90 ra. Ni tanaw bitaw ko ko gipamutlan man ilawom. Tanga. Kasi mada. Nanawagan tanong nananom sa tibok Pilipinas kung kinsay makakaya mo tanom mas maayo kay mo export ang Pilipinas. Australia pa inaabda na to. Ay duha pa ka farm. Import mangod ning Oh, process. duha pa ka farm. Australia pa. Sa mga wakakanda ni mo bitaw ang Pang import among yun kaya eh. itong among mga
trabaho sa bahay na tunanin kay import. Wala ko sila kakawin ko karon. Atang tagaga sa kilo atang nga patilawon. Wala ko sila kakilaw. Taga-asam na sila nagtrabaho. Kaya man Tagabalik siya ra. Oh, gana. Kaya ni sir. Poston rin eh. Ah, Ita rin ang poston na dito pala ka. Inaog rin na. At taga dinira lagi na ang nagtrabaho. Si Ruben, aga mong kuan. Ah, si Robin. Ruben. Robin, nagkalito lagi hinubi ba? Hapos. Ouch! Ayaw mo man trabahanti sa una nagtrabaho. Kanali gitrabaho lang Ruben dong. Ila ha? Yeah. Kailan mo rin. Sila may kauban man sila trabaho rin sa bahay. Sa una. Kanila sila napili na mo. Tanan. Awo jud ko naglungit. Nag-round man din siya. Kay Miro kay isa may mong ipakban ani din ni Kuyan. Diyan ay may. Isa na joy na imong maintenance. Paano na nagsako na to daw? Iyam naman siguro ni katuig sa din ni ma'am. Gaya na. Hapit mo. Hapit naman mo na po ni isa. Nami aganita. Daghan na nag-award nimo. Atang tagaan sila. Atang tagaan si sila sa bilang. Hoy, Ay, oh, aturatan ko ka. Sakahan ka ng cellphone mo, makuha ko sa una. Makuha ba na mga kapag kamera oy. Kan Julie, kaya nakuha naman niya ni Julie. No? Ganiha ang gazuli mo natanaw. O kang tiri ka atong gahapon. Agi di ako may una wala mo kakita. Wa pa lagi gahapon pa mo may nanguri-kuri karon. Naman lagi may trabaho akong ginagawa. Kanaran bakante, gabi na uli ni, gabi naman, kapoy naman. Para yung mono, sa top, Cordile sa family. Magili sa laboratory. Apo dili sa. Akan Julie, man ito. Saging anak ang tuta sa dikag ibabaw masa bitaw Kasir adiha lagi. Ya ta mga picture dia. Sila kainog to. Usa na siya sa trabaho, Ruben aning bahay na mo. Sa among ko man sa inyo kapad. Usa na siya sa trabaho ani. Bata pa, yan pa mo. Unsa man ni siya limon? Kalamansi. Kato may limon nga katong yelo. Una ko daghan ang inana na munga na abo makabunga na si Jack di na maundang nga bunga. Bunga na ingana sa habok ra. Nabaw pa rin ang hoan na ni bunga na. Limon nga American to. American lemon og katong gagmay tag ingon ra kilangkom. Yelo lagi. labong ay kana ay silupin ini nga mo kanang isahan kuan Naman, digital. Ano? Ito na sila kay mga anak ko sa nila sila bilang mo yung Bisa mo dahil sa play. ay yung anak ko mo ang lemon yung anak ko mo ha ako na isa American lemon nga dala yung anak na ha May lami. Ang lami itong yelo nga. Oh. May dami kami yelo dito Padugang lang sa dito. nagputos pa si Juan. Nayo. pinatugtuan dito siya Mga tingnan ka to. Ibang ano, pamutan na lang Ha? Paputon na ninyo? gani Mabuto. Magdugay-dugay ko na. Mauto pa siguro. Ay, pahatog na lang po Pato naman. na lang to. Amo tibangon na po to. sige enjoy na nila pula
Lamias kwarta nila oy. Niduol ra dire. Mananaw lagi ta og dragon fruits. Pila tanan na pilang kuan. Ang katong sidling. Seedling. Dami no. No. Dami no. Sa mais na itong dagpok yun. Ay, mais na no? Sa tutong Dami ka dagpok. na nakalangkop na una. Kargado ni Ano sa sa amin. magkuan mo mag-harvest? Mga 20 siguro. Mga 20? Makarong 20? Sunod man ni sila. Katong dagko, musunod na putuan eh. Itong dito ba? Kumakan man eh. Nana, may... Mga ramig number ni. Mga tag ramig number ni tula. Tay mo kay mo gay hatag gay. Pwede. Oo. Kapan na ate. Nasaan yung basurahan niyo? Dinara patong plato ni. Oh. Na. Tulo na natin. Magkano sa kakini? Maribiol. Videographer ako. Ako, nung tabi. Maribiol. Hi, hello. Tay kasulod din mo sa dragon fruits ni Sir Eugene. Oh na gay kanang ay very delicious. Delicious. Dami dami. Tamis bitaw. Nakapalit. Oh, very delicious. Sa Bisaya unsa man na? May lami. Tida mo. Kinalamian. Og Valencianhon. Depende mo. Ah, lami jamo guys ang dragon fruits ni Sir Eugene. Lami jud tida. Og ni Ma'am Wing. Nakakaon ko ani dili na ani kalami. Bugnaw gani to. Mas lami sa ha? Mas kargado mo gud Siya, sa basta na kuan. ibayad. Kanang ay. Kanan sa Mayana nga ang mga viewer man diya sa ilang tourist mo may magturo. Kanang sa katubang strawberry. Ang kanang bunga sa ilang dragon fruit di ka abot nangutana bitaw ko kung asa ang isuklay. Ana ra kuno sa entrance. Tourist kada adlaw mo ra Ako makuro. lami diha nakabidyo diha. Wala lagi. Nali katong Uy kanang strawberry ba? Unsa na siya ihanging jud na siya okay. magtanong man may pero. Na ako usa ka punuan, libungan na. Aso sa mas Kanang akan ulo na mananap. kada adlaw man imo atiman nun di silbi ay. Madyo pa ni, kay dili ka adyo gasto. Di na ni sprayhan ninyo. Iso na ni ate. Ako ni nang musik timbang na. Na, wala yun na siya. Arang lami, sa lami sin mag-harvest or ano mo sa sunod harvest. Kinsaon man. Dahan pa bitong panahon na mabunga. Karon pa. Unsa man ako ayaw ra to bray. Sunod si Mana? Kasaga, Kuha, ang itong diri, nagsuko nagkuha ba? Magagan mo na pila tulog adlaw, makuha na to. Nga, ito na yun, mapisa 20. naganas po. Nana po yun. Sure dito to siya rito, mga first week na dito sa kuan. Ako lang sa iyo, first week sa July. Ay di magbili ka na nagtagtag sa kakilo Ang sakto kay May number bakasyon na. niya, uy, may atag sila. Bili lang pakilo lang. Pwede, may ilo rin, plastic ni mo yan. Duha kay Kailangan. lot. Kuan sila kilo ato kasi ate dili sa kilo no. Sa iya ha. Gusto to ka, pamili na. Kang ate hili na ako dito. Katong, Ikaduha ako. ay, ilain lang na daang kilo-kilo ra. Ilain lang kilo-kilo, kaya ron Ilain lang, kilo-kilo. Dito dito. Hello guys. Kasi ato, kisayngan. Arlene, taga disa si Arlene. Mike Saysay. Apelido ni Arlene. Ah, si Arlene Dahang taga Magsaysay guys. Ganda na siya pagkaon. Pagting paniod to na tingali oh. Wala ka itong nalagi, tayo mura ba ito matakdo. Tinga na to, ma'am. Ako si Catalina Madunero. Taga ano nang Valencia Bohol. Kung siya kasulti nimo sa nakaon nimong dragon fruits from Ay, lami Bulaga. kaayo. Nakakaon ako sa uban. Dili, pareha ani nga. Tamis gyud. Tamis gyud. Asay kalamig gyud sa kuan. Kanang Kana. kanang kuan ba? Hamay lami sa kuan kanang saging. Tamis gyud ang dragon fruit. Ah, yes. Tamis gyud ang dragon fruits ni Sir Eugene. Dako kayo.
Katong di haman to Lain na po, doy. Apil na good to. Mo sa muka po ning kuan nga uwahi pa jung niingon. Pahumanag pa nga wa maapil ang inyong kuan. O lagi mga fruits pod. Oh. Mo lagi ang ito ang kisaaran karon. Ang sawang. Kuan ni ba kanang dili si Chama matilo. Ah, matilo. Nakain. Grabe kag panit, Marijul. Abyo? Grabe, hay. Sa negatibo. Agita po tanan, kay kung imaw na imong panit. Kay duha para ba ako nakaon? Ako kay punta ura. Apo na, nagnaga dyan mo labaw, anay ron, buto. Naa pa na dala ka buak. Pupura kung sa Cebu. Ayay. Pwede na. Okay. Kasunod, sige. Every 2 weeks na lang kami among truck. Makiya sa kanya. Awahi adto. Oh. O basta karon sunod sa bago. Ay, sunod sa ulan. Diba, sa ningagi, kaya sa madungan po na nga rin, no? Si Manara, nahinog na. Oo, sa baso mo. Sunod sa bago. Daghan na puti. Lami kayo kanan. Sige, kita Para ako sa Cebu. Tamis kaayo. Kaya sa Cebu, mahal pa man eh. Hindi, kasi po dyan. 300 siguro ni Cebu. Mamuing. Mandawi. Balik-balik siya din. Hindi, nakapilang. Pero ba? Lagi gining buhol lagi. Tawa lagi. Di sa lugar po sila. Ana na ang hiling kitang forever. Oo. Kaya na, taga-buhol ko, no? Kaya ka nang, pag sa kanta pa, sa ganitong taga-buhol, mapinanggaon. No. Kaya kay po nang tohan nang nakikita na siya balay. Himo siya like balay iya. Basig nalagay mo forever na rin Valencia. Basig, nalagay. Sa kayo din sa kibarawatan ni Coco. Ang sakto ng po. Ano sundo ilim? Ini lagi. Tiguang na ko, no? Ibang hanjag, ning hanjag bitaw ko, tiguang na na. Gamit gamon ng kuko. Para nagkukulo. Chinese, magkita. Mamuing pangutana ba? Kani bang liso sa dragon fruits, pwede ba nato isidling? Pwede, pero dugay kayo siya mo. Oktobo, bunga, 67. Ay, Ginoo ko. Itong ani gamit ito. Pwede, isipling. Tuig Namon na. ka nang gadali ka na makabunga, mo nang ingon nga katrostok ta na akong tanong. Ah, Sto kay kanon lami man sa kanon. og stock. Pero kanang ingan ane. Asin na pwede ni og ka na to kumatan mga 6 to 7 years lagi po mo. Oh, lagi adili. Adili ta na guys kay matigo puti na ra ba ang buhok mo samot na yun ni kaputi. Dapat si Bo. Si Bana. Dili kayo. Dili siya mo pa ng aso, mo katag. Basta habog siya kay suyupon man. Tingnan si Ruben. Si Robin mo inyong kuan purman. 2 to 3 meters. Wa pa ka nagtrabaho kang paingon na Ang kang trabaho. gabukon. Nga, gikan na lang na ibuhok. Ya imong kaya sa saw ipa-adhesive jud kaya kung dili mo hanga. Adhesive. Na cement ba? Adhesive siya mo. Adhesive cement din pero dili siya mo dali ko kang awa. Kay mo, Ruben. Ang kabaw si Robin. Usa siya Basta mo siya nakatawag sa tayo. nakapasa sa tiles. Naingon ko rin pa-adhesive ko no. Adhesive pero likon siya. Dugay ang uban, dungan-dungan na mo ni nag-ilis na. May mamukha. Pachat lang may upuan. Wala kaya maka. Kisi-kisi to stiri. Di ko bitaw sa Katong yato sa Cebu, na dini na siya kagikan. Papa. Sila na naman ko siya i-post nga. Kuyo ko siya uyab. May malagtawan. Adugay mo siya. Ada bago pa lang to niya i-post siguro. Na talaga. Gihangak-hangak lagi siya sa hagdan. Kisa to ni. Sige sir, salamat sir. Sige, sige. Sige, bye-bye. Ma'am Weng, bye-bye. Ma'am Flor, Ma'am Ames, Marijol. Biol, hi. Bye-bye. Bye.